karadyo, aniya na sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, maka-inlove, o makalagot. Maong ayaw ninyo si Piata sa pagpaminaw ang atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Maong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa tang maabot nga mga drama. Thank you very much everyone. Niya ang sumpay ni naghinapustang sugilanon. Panugon. Hain si Ela. Oh, Eric, may kiniya ka. Salamat. Unsay gibuhat mo kang Ela? Wa ko'y daw gibuhat ila. May tao nga mibunal sa kong og sila. Unsay na tabo ang Ela? Wa na sila sa akong duol sa diyang naulian ko. Unsa? Nganong niya mong duha dinis kakoyan ha? Ako siyang gisundan din eh. Ug nganong imo man sang gisundan si Ela dinis kakoyan? Aron Unsa? Aron ang kono na ko siya. Unsa? Hayop ka. Di na lang ko mamakak, Eric. Pero ikaw gid akong giani dinis kakawin. Aron tiwasan ka. Oh, may armas. Oh, ug ako gining gida. Aron patyon ka sa gahong nga imong nahimutan. Hayop ka. Ako ang angay makaangkon ka ila. Ug dili ikaw, Eric. Silbahis ka. Kinsay. Okay. Pasaylo ako, Joel. Apan dili mahimong may mamatay sa imong mga kauban. Attorney, ikaw. Ako. Attorney, salamat. Unya na pasalamat ako, Eric. Kinahanglan at timanun-una nimo si Ila. Ako na'y bahala ni Joel. Hain si Ela. Nakakita ka ng bungtod sa unahan. May pultahan diha paingon sa ilawom sa yuta. Oh, unsa? Salamat, attorney. Animal, anong gipusil mo ko di mo? Tungod kay dautan ka. Nahibaw ka ba sa rason kung nganong usa ka sa gibinlas katigayunan ni Don Faustino? Tungod kay nakasaad siya sa imong amahan nga si Enrico. Nga hatagan kag bahin tungod kay dugay nang nagtrabaho niya ang imong amahan. Apan nilutaw gyud sa imong dugo ang kadautan sama sa imong amahan gamit traidor kang Don Faustino. Ikaw ang angay mamatay. Angay ka na nga maghinulsol sa imong mga saha, Joel. Ug atubangon nimo ang imong saha nga imong nabuhat sa syudad. Oh, si... Nakapatay ka, dili ba? Nahibaw ka. Oo, nahibaw ko sa tanan. Sa gibuhat ko ni Joel, attorney. Kinahanglan atubangon na niya ang iyang mga saha. Dili, Oh, Lily, ayaw na lagpuni ang imong mga saha. Ngadto kang Don Faustino. Nahibaw na siya nga ikaw ang mastermind sa pagkidnap sa anak nila ni Arabila. O gisugo mo ang imong igsuon nga si Enrico aron mo kidnap ni Ila. Madam, nahibaw na di ay ang abogado. pinahanglang mahilom ka. Mabatay ka. Madam, naay pulis! Dakpa silang tanan, Chip! Ay! Halang sa dakpon, ako'y lapot no! Siguruan mabalog sa prisuhan kini si Joel ug si Madam Lily. Asa na sa kahapaingon kining mong tunnel. May suga siya sa agyanan. Pero, hain magkakaroon sa Ela. Ela! Ela! Wa, may mitupag. Asa man ako nahimutangan. Kangiob din eh. Ela! Tingog karon ni Eric. Ela! Eric! Ela! Ela! Eric, hain man ka! Ela niya ako sa tunnel! Diya sa tunnel! Ayaw na maglakaw! Padayon sa pagsinggit sa akong pangan! Dumdumon ta ka sa imong nahimutangan! Oh, Eric! Tugtuma ako! Dili na ko din eh. Mahadlok na ko din eh. Asya ka. Ay! Lala Carmela. Oh, ako. Makasasya. Kaon siya. Hoy, tiguang. Ayaw ko giapil-apil sa imong kalibog. Pahawa diha sa akong tubangan. Amelia.
Dili Amelia ako nga no, Wilma ko. O pahawa diya sa akong agianan. Mulayas na ko. Dili na ko din eh. Pahawa! Samok ni Dapita. Mulayas na ko. Ella! Ella! Eric, di alam ko! Oh, Ella! Ay, salamat. Salamat ka nakita, antika. Ginoo ko. Salamat ka, luwas ka. Dali, kailangan lang manggawas sa ining Dapita. Pero si Joel, Nagbayad na si Joel sa tanan niyang saa. unsa? Napusilan siya ni Atty. Felipe. Niya si Atty. Felipe. Oh, manggawas una ta din eh. Kinahanglan mo pa doktor ka, Eric. O masusisan ako si Mama Crising. Ila, salamat nga niya ka na. Gikulbaan akong maayo sa posibleng nahitabo ni mo. Nga nung wa man ka makabalik dayon. Naghanap ng nahitabo sa mansyon, tita. May mo bag, suginlan ko ninyo. Oma, una, dili ka na angay nga mabalaka. Kasi siguradong mapriso na gyud si Joel. Si Madam Lily, mapriso na sab. Tungod kay ang gipusil si Atty. Felipe. Samtang si Wilma, milayas na sa mansyon. O unya, Ella, sigurado ka nga ganahan pa kang mupuyo ining mong mansyon. oh Eric, mao kining kabili ni amahan ako. Pras, ako kining ambingan. Makabungog ang kamingaw ining Dapita. Kinahanglang ukayon ko ang tanang sekreto ni ining maong dapit. Una na ko i-renovate kining maong mansyon. Gusto kong siradaan na ang tanang tunnel nga naa sa ilaw ni ining mansyon. Dili ko gusto nga doon na pa'y kataguan ng mga dautan ni ining baya. Naanay, nasiradaan na gid ang tanang sekretong agianan sa luyo sa bongbong. O niya, Ella, unsa sunod mong buhaton? Gusto na kong doawon sa Joel sa prisuhan. Ha? Anong giduwa mo ko nimo? Gusto kong paliton ang kabilin nga gibili ni amahan nimo. Aron di na ko makatulob sa imong mansyon, mao ba? Dugay patang magkita, Joel. Nakapatay ka. Busa. Angay lang nga bayran mo ang imong sa. Nahibawan ako sa tinuod. Tinuod nga unsa? Gihimo ni mong taguanan ang mansyon. Tungod kay nakapatay ka sa inyong tapit. Unsa pa'y laing sa nga nabuhat mo, Joel? Oh, Isulti na lang tanang sa nga nahimo nimo. si Wilma ang naibaw sa tanan. Siya ang pangutana. Mahimo ba? Ay naku, duawa pa. Si Wilma? Oh! Sige! Buska ang inyong mga mata sa akong lawas! Oh, Wilma, kanaog diha. oh, Ella! Dili! Asa ka? Ay! Hala! Wakoy sa, ha? Ayaw kong dakpan ninyo kay wakoy sa! May saa ka. Kung sabog ka mo ni Joel o ni Madam Lily, aron traidoran sa ila. Dili ba? Nalingaw ba mo? O naglagot? O gikilik? Maong ayaw niya si Piata o paminaw sa lain na sad natong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!